Kapagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Paghatag og gahom ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Pagsuspenso pagkolekta sa excise tax sa lana. Aprobado sa Senado. Piston Cebu gihangyo nga dili ihinayon ang welga ugmang adlaw. Duha ka impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Adunay basihanan. Drug pusher sa Tagbilaran, Bohol nga gireport sa isumbong mo sa PDEA na dakpan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes Tecling. Kini ang Sayri 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, giduso nga emergency powers alang ni Presidente Bongbong Marcos bahin sa mamahimong dangatan sa excise tax sa lana, aprobado na sa Senado. Giyunan kini sa 17 ka mga sakop sa Senado atol sa ilang sesyon kagabi. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sa boto nga 17-0-0, aprobado na ang Senate Bill 1982 nga nagtugot kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron makabaton og emergency congressional authorization bahin sa mamaymong dangatan sa excise tax sa produktong petrolyo. Ubos sa maong lagda, ang presidente na mo'y mag-igo kung isuspenso ba niya o minusan ang buhisan sa lana aron mo arang-arang na ang sulirang gibati na karon sa transport sector tungod sa nagkamahal na nga produktong petrolyo. Gitaasa na ang presidente nga motunol siyang report ngadto sa Kongreso alang sa factual basis ug dugang polisiya bahin sa maong matang sa pagbuhis. Duang usab siyang pagsugyot kung angin pa bang ipabilin, i-modify o libkason sa hingpit ang oil excise tax. Taliwa kini sa nagkagrabing krisis sa kalibutan tungod sa padayong kagubot sa managlaing puwersa sa Middle East diin nabutang na karon sa alanganin ang supply sa petrolyo lukop kalibutan. Daling naaprubahan ang maong balaod nun alang sa emergency power sa presidente human kini gicertify as urgent ni Marcos Jr. Una nini, daling nakalabang sa Kongreso ang ilang bersyon alang sa gidusong emergency powers ngadto kang Marcos Jr. bahin sa maong matang sa buhisan. Giyunan kini sa 148 ka mga kongresista ato sa regular session niadtong Lunes sa hapon. Tungod dini, kinahanglang maapa sa Kongreso ug Senado ang consolidation sa dili pa sila mag-Lenten break hangtod nga mauyunan ang duha ka bersyon sa mambalaod nun una kini mapirmahan ni Marcos Jr. Gian Navarro, CCTN News. Gihangyo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 ang Piston Cebu nga dili unta ipadayon ang himong transport strike ugmang adlaw. Gimugatan ni Regional Director Abusamin Matuan nga maapektuhan ang mga commuters kuno galing mugamay ang mga traditional jeepneys nga magbiyahe ni anang panahona.
Able ra hinuon ang buhatan sa LTFRB 7 aron nisgutan ang mga sulirang na angkon sa mga jeepney drivers tungod sa nagkamahal na nga presyo sa lana. Matod ni Matuan nga pinaagi niini makabot nila ang win-win solution tali sa mga driver ug pasahero. Daan ang mipasalig si Gregory Perez sa Piston Cebu nga himuong malinawon ang maong transport strike ugma bisan og nainsulto sa gipatumang umento sa jeepney. Moabot sa 500 ka mga sakop sa Piston ang mohimo og strike ugma sayo sa buntag sa Pide Rosario Street, Mabolo area ug Talamban area. National Bureau of Investigation 7 ni subay usab sa mga gasolinahan sa pagpasagad lang kung ngadto nagpasagad lang sa pagpasaka og presyo sa ilang mga baligya. Tungod niini, gihangop ni Gobernador Pamela Baricuatro ang maong nga lakang. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nihimo usab og kaugalingong intelligence monitoring ang National Bureau of Investigation 7 ngadto sa mga gasolinahan sa Sugbo ug Bohol. Gisubay nila kung aduna bay mga nagpasagad lang sa pagsaka sa presyo sa ilang baligyang petroleum products aron mapahimuslan ang nagpadayong gubot sa Middle East nga niresulta sa global crisis. Sumapa sa tigpamaba nilang si Maria Contessa Lastimoso nga padayon ng pagpanawat sa ilang mga intelligence reports gikan sa mga tinubdan. Kini aron masusi kung kinsang operator ang nagmalapason sa balaod og nagpahimus sa sitwasyon alang sa hoarding kon pagtago-tago sa mga supply. We are gathering intelligence in case na tayo mga hoarders, no? Unya, I'm sure wala man siguro maka-create og fake nga fuel. So far wala pa na naabot sa ginana nga point, but we do have a lot of monitoring. Makigalay usab ang NBI 7 sa Department of Energy gikan sa himuong operasyon hangtod na sa pagpasaka og reklamo batok sa mga badlongong operators. Pinaginini, dili na masubli among binuhatan sa ubang gas stations. We will on our own, monitoring lang. The time comes, then we'll coordinate with the DOA and to move forward or whatever this needs to be find the case, and that we'll do. Tungod nini, wala nagduha-duha si Gobernador Pamela Baricuatro sa maong nga lakang. Makatabang kini, matud pa, dungan sa subsub nga monitoring sa Provincial Price Monitoring Council batok sa posible mga oil cartel nga nagtago-tago karon sa kalungsuran. Pursigido gyapon sila sa pagpanggukod batok sa mga mapaymuslanong negosyante gumikan lang sa global crisis. Deterrent manggunikod sa kaning mga tao nga mo take advantage sa situation karon, no. According to the national government, now there is sufficient supply of rice and fuel, so nothing to be worried about, not to panic about it. Sa kasabtangan, anapa sa 40 ka mga LGUs ang adunay Price Monitoring Council nga nisubay karon sa mga gasolinahan ingon man tindahan. Kini aron pagigbatukan ang mas grabing epekto sa nagkahasol na nga krisis karon. Yeah, that was the report of Mayor Suwan, the head of LMP yesterday. Nga naa na 40 ka municipalities karon na very active na ilang price monitoring council. And the agreement was every Thursday maghatag ta og regular prices nila sa mga commodities para naa sila engage. Gian Navarro, CCTN News. Dimando si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga isuspenso una ang pagpatuman sa aumento sa plitihan sugod ugmang adlaw. Siyang video message karong hapon gitahasan ni Marcos Jr. ang Department of Transportation nga i-defer una ang dugang plitihan sa public transport vehicles. Kini aron matabangan ang mga commuters nga naamong sa kalisod nga naangkon sa mga anaa sa transport sector. May pasalig usab ang presidente nga paspason nila ang pagproseso sa abag nga madawat ngadto sa mga apektadong driver. I-defer muna natin yan, i-postpone muna natin yan dahil nasa gitna ngayon tayo nitong sitwasyon na ito na kailangan patuloy ang ating pag-alalay sa ating mga commuter, sa lahat ng mga ating manggagawa, mga estudyante, lahat ng gumagamit ng ating transport system. Huwag po mag-alala ang ating mga transport workers dahil mamadaliin po namin, dadagdagan po namin ang suporta sa inyo para naman ay hindi kayo masyadong mahirapan. Kaligdong sa mga kabubiruhan gisiguro sa Bureau of Fire Protection dinhi sa Region 7. Taliwa sa gatubang nga isyu.
Subay kini sa nahimo nga pagsaway ni Interior Secretary Junvic Rimulya sa pipila ka mga buhatan sa BFP nga giingong nalambigit sa korupsyon. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Kumpiyansa ang mga kadagkuan sa Bureau of Fire Protection Central Visayas nga magpabiling ligdong ang ilang mga kabumberohan o kaubanan. Taliwa kini sa subsob nga investigasyon sa Department of Interior and Local Government human gisaway ni Secretary John Vic Rimulya ang ubang buhatan sa BFP nga nalambigit sa korupsyon. Sumapa ni Regional Director Fire Chief Superintendent Fred Trajeras Jr. na subsob ang ilang pagsusi sa mga kaubanan o operasyon sa sulod ug nasuta nga walay corrupt practices. May pasalig sila nga magpabiling ligon ang ilang organisasyon bisan pa man sa naangkong pagsaway gikan sa publiko. And since it has been tagged and it has been declared, of course, by the Secretary, we support his advocacy to have a transparent and a more, talagang decente at malinis na proseso ng ating mga business permit and even to the recruitment process. Sukat sa miyaging tuig, gipatuman sa BFP 7 ang raffle system aron makapili og mga bag-ong bomberong i-deploy sa nagkanainlaing dapit. Kini aron kalikayan ang anomalosong pagpili og mga kandidato. Karon, mas naninguhang mapaduol sa BFP ngadto sa katawhan ang serbisyo sa mga bombero pinagi sa mas gipakusog nilang Public Information Unit diin lauman ang kusog nila nga information campaign pinaagi sa social media. Tunini makasalig ang publiko nga transparent ang gihimo sa BFP 7. Sabi ko siguro this is the best na PIPIU, hindi ko binubuhat ang aking sarili, but I have gone to other places. This is one of the best next to the national headquarters. Sa habig-usab sa Cebu City BFP, yatagan nila og dakong gibugaton ang pagpatuman sa fire safety inspection ngadto sa mga istruktura sa palibot sa mas tarong nga paagi aron kalikayan ang pagduda sa uban adunay security protocols nga gituman ang mga bombero nga gitahasan sa paghimo og inspeksyon. So ayaw ninyong giputak sa badlight ang inyong mga fire safety enforcers, no, iko lang gusto kong patuman sa kinini ang labda sa fire code kay para rin sa protection sa inyong negosyo. Mong gitambagan nila ang mga establishment owners o building managers nga mag-investigate og fire safety inspection aron makalikay sa risgo sa sunog. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, duha ka impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte adunay basihanan. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, since thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not implore in vain. All my sins I know detest them, never will I sin again. By my sins I have deserved death and endless misery. Hell with all its pains and torments, and for all eternity. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not implore in vain. All my sins I know detest, and never will I sin again. Di siya kumutuog na Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dako nga kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamatuoran nga dunay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Balik sa ato mga balita, duha ka impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte adunay igo nga basihanan. Mipahibaw ang House Committee on Justice nga sugdan ang hearing sa mao nga reklamo sugod karong Marso 25. Ang kasayuran ihatod ni Randy Gurion.
Nasuta sa House Justice Committee ning adlaw nga sufficient in grounds o adunay igong basihanan ang duha ka mga impeachment complaint batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Nagkanayon ang House panel nga napakya si Duterte nga tubagon ang mga pasangil batok kaniya pinaagi sa answer ad cotelem nga iyang giduso. Nakalatid sa duha ka mga reklamo sa impeachment batok sa Vice Presidente ang giingong pagbudhi kaniya sa pagsalig gikan sa publiko, kalapasan sa konstitusyon ug ubad pa. Gumikan kini sa questionableng paggamit sa kapin 612 million pesos nga confidential funds ug hulga nga patyon si Presidente Bongbong Marcos Jr. ug iyang pamilya. Mato ni Deputy Minority Leader Laila de Lima nga mao'y endorser sa impeachment complaints nga wala gitubag ni Duterte ang mga pasangin nga gisaka sa maong reklamo. Walay bisan kinsang panel member ang misupak sa mosyon nga ideklarar nga adunay basihan ang duha ka impeachment complaints. Tungod sa maong findings, magpadayon ang House Justice Panel sa hearing sa impeachment aron hanayon ang mga ebidensya ug witnesses tali sa mga reklamante ug sa Vice Presidente. Himo ng hearing proper sugod karong Marso 25 adlaw nga Miyerkules ug magpadayon hangtod sa Abril. Suma pa sa chairperson sa House Justice Panel nga si Kongresista Jervil Luestro nga kinahanglang tubagon sa Vice Presidente ang maong mga pasangil aron makadepensa. Randy Gorion, CCTN News. Gikabalakan nilang Cebu City Councilor si Sinio Andales ug mga manindahay ang binuwan nga abangan ubos sa joint venture agreement sa Carbon Public Market. Natribukar sa ilang executive session nga adunay mga sakop gikan sa private developer ang nangayo og abangan base sa komisyon sa mga manindahay. Gikatingalahan kini ni Andales kay posibleng adunay sayop nga pagsabot ang maong koleksyon bahin sa nahimong kasabutan. Subling gibarugan sa mga manindahay sa carbon nga supak sa maong joint venture gumikan sa posibleng pagbuot-buot na unya sa pribadong sektor. Tungod niini, buot muduso ang konsehal og resolusyon aron hingusgan ang review sa maong kasabutan alang sa posibleng amendment sa iyang mga lagda. Cebu Governor Pamela Baricuatro gidismiss kuna Cebu Governor Pamela Baricuatro gidismiss sa kasong cyber libel nga gipasaka ni kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Gihangop usab kini ni Baricuatro ang nahimong desisyon gikan sa Department of Justice. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Gidismiss sa Department of Justice ng DOJ ang multiple cyber libel charges nga gipasaka ni kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia batok ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Ang mga investigador sa Justice Department midismiss kini sa petition ni Garcia pag-overturn sa desisyon ni adtong Hunyo sa miaging tuig pag-dismiss sa 2 counts nga cyber libel batok ni Baricuatro. Subay sa resolusyon nga giluwatan sa korte sa Marso 6 ning tuiga, ang DOJ midinay kini sa request sa kanhi gobernador tungod sa kakuwang sa ebidensya o basihanan sa pasangil. Ang 11 ka pahina nga dokumento gilagdaan kini ni Justice Secretary Frederick Vida. Gawas nga giingong walay insaktong basihanan ug ebidensya, napakyas usab kini sa pagduso sa mandatory 15-day prescriptive period, ingon man ang internal inconsistencies nga nakapahuyang usab sa kaso. Kainumduman nga mipasaka og kasong cyber libel si Garcia batok ni Baricuatro pipila ka buwan sa wala pa ang Mayo sa miaging tuig nga piniliay. Nahimong sukaranan sa maong kaso ang duha ka TikTok videos nga gipost ni Baricuatro nga giingong namasangil sa kanhi gobernador nga nangayo og SOP o sa masayon nga pagsabot, kickback gikan sa giingong mga negosyante. Una ni ining gihimakak sa gobernador og giingong ang maong pasangil walay kapasikaran, walay ebidensya ug nakaguba usab sa iyang pagkatao. Sa Hunyo gihimug-atan usab sa korte nga isip mga public officials dili kini angay nga matingala nga mahimong subject sa inquiry o pagsusi ug giingong dili angay nga mahimong sensitibo sa mga pagsaway. Ang DOJ nagkanayon nga wala maprobar ang actual malice o giingong dili maayong tumong sa pagluwat ni Baricuatro sa maong pahayag hinungdan sa desisyon ni ining pagdismiss sa maong kaso. RV Veloso, CCTN News. Gipahibalo ni Mayor Nestor Archival nga madugayan pa ang paghuman sa taytayan sa Barangay Pulang Bato gumikan sa kakulian sa construction ug sa dapit. Mahuman unta niadtong December 2025 ang taytayan sinisgutang bukirang barangay sa syudad sa Sugbo. Apan mihangyo ang kontraktor nga lugwayan unta ang pagkumpleto sa taytayan human na uwahi tungod sa linog ug sa gunson nga bagyo. Mipahimang no usab si Archival nga matandog ang paghatod og supply sa tubig ngadto sa bukirang barangay karong ting init tungod lang niini.
Padayunon sa mayor ang monitoring ngadto sa gikuang kontraktor aron masiguro nga mahuman ang Pulang Bato Bridge sulod sa gitakdang panahon. Sa lain nga balita, gipahugta na ang seguridad sa Lapu-Lapu City Jail human nahitabo ang kaggubot sa miaging semana din duha ang naangol. Matod sa Bureau of Jail Management and Penology 7 nga himuong istrikto ang pagpasud sa mga bisita sa silda aron way makalusot nga bisan unsa nga kontrabando. Gipasabot sa Community Relations Service Section nga si Samuel Manyas Jr. nga usa lang ka negosasyon ang gihimo sud sa male dormitory og dili hostage taking. Nasuta sa investigasyon nga dunay dang hait nga hinigiban ang 7 ka mga inmates aron paghangyo nga makikita sa ilang mga pamilya. Dugang usab sa panawagan nga bag-ohon unta ang liderato sa sud. Nahimong luwas ang mao nga kagubot human ni intervene ang mga otoridad og nipahigayon dayon kini og debriefing session. Mosunod, drug pusher sa Tagbilaran, Bohol nga gireport sa isumbong mo sa PDEA na dakpan. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Phil Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Phil Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Phil Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.philproductsnegros.net or our Facebook page, Phil Products Dumaguete. Subscribe now. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag Sinisibu! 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 For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu.
force you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Balik sa atong balita, fuel o rice subsidy program para sa public transport sector gilauman nga i-roll out sa kagamanan sa probinsya sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni RV Biloso. Gilaraw sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang pag-roll out og fuel og rice subsidies alang sa mga public transport drivers. Lakip na ang mahabal-habal sektor subay sa padayong pagsaka sa presyo sa lana nga gilantaw nga dakong nakaapekto sa panginabuhian sa publiko. Si Cebu Governor Pamela Baricuatro nagkanayon nga nakig-alayon na kini sa Department of Energy, Department of Interior and Local Government ug National Food Authority aron ma-finalize ang guidelines sa assistance niini. Ako tabang kay dili na magdublig pliti kay na may libre pliti. So ang lang plitihan na lang. Na kasi El Corso, Bati at the park dili na ka mo pliti kay wa pa mo route na from south to go to El Corso, wa may existing route ana. Gipasabot ni Assistant Provincial Administrator Aldwin Impases nga gigahinan sa Department of Transportation ko DOTR ang probinsya sa Sugbo ug pondo nga moabot sa 20 milyones ka pesos. Kini alang sa paglusad sa libreng sakay program nga nagtinguhang moabag sa mga pasahero gikan sa amihanan ug habagatang bahin sa Sugbo paingon na sa dakbayan sa Sugbo. On the other hand, it will augment, no? Because naamang good ni siya timetable na kinahanglan mo depart siya at a certain time with or without mga pasahero. Kung kini mahitabo, adunay schedule nga sundon ang mga bus aron nga dili usab kini makaapektar sa regular transport sector. Gawas diini tinguha usab sa probinsya nga mahatagan usab og ayuda ang mga sektor nga wala makover sa mga organisadong grupo nga nakadawat usab sa subsidiya. Ning semanaha gipebaw na sa DOTR ug Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga gawa sa usbaw sa presyo sa lana, ipatuman usab ang usbaw sa plitihan sa public utility jeepneys ingon man sa mga buses tungod sa padayong epekto sa krisis sa Middle East. RV Veloso, CCTN News. Giumol sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo ang Provincial Education Secretariat aron masolusyonan ang problema sa mga bata nga di ka maumubasa. Sa gipahigayon nga Comprehensive Rapid Literacy Assessment sa 2nd Congressional Commission on Education, nakakuha og taas nga datos sa mga bata nga naglisod sa pagbasa ang Talisay City isip pinakataas sa 50.2%. Gisundan kini sa Cebu City, Lapu-Lapu City ug Toledo City. Lakip usab ang Danao City, Bugos City ug City of Naga. Una na nga gikonsiderar sa kagamhanan nga usa sa hinungdan niini ang malnutrition ug stunting sa mga bata. Resulta nga dili kini makafocus o baka makasabot diha sa klase. Subay niini gilaraw sa gobernador nga mo estalisar usab og education offices sa matag lokalidad subay usab sa rekomendasyon sa Senate Education Committee aron palig-uno ng local education governance. So ang kaning ato ang school secretariat, ang ato mo education secretariat mo jud ni siya mag-coordinate. This is the body that will coordinate with the other agencies of government. Balik sa ato mga balita, drug pusher sa dakbayan sa Tagbilaran, probinsya sa Bohol, ang gireport sa PDEA nga nadakpan sa buy-bust operation ni adtong Lunes sa gabi. Ang mao nga dinakpan giingong maoy shabu kun maligya o shabu diha sa barangay Buol o kasikbit nga mga barangay. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Drug personality nga gi-report sa isumbong mo sa PDEA ang nadakpan sa ginusad nga bypass operation sa hiniusang puwersa sa PDEA Bohol Provincial Office ug Tagbilaran City Police Station alas 8:53 sa gabi initong Lunes dito sa Purok 7 Barangay Bohol, siyudad sa Tagbilaran. Ang nasikop gila ni PDEA 7 Director Joel Plaza nga si alias Rex, 40 anyos, nga residente Rosam sa Mogarapit. Nasakbit sa mga operatiba ang usa ka pakete sa gituang shabu nga motimbang sa 5 gramos nga dunay estimated average market value nga 34,000 pesos, bypass money ug usa ka cellular phone. Mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7, nga man nila madawat ang impormasyon gikan sa isumbong mo sa PDEA, gipaubos dahil ni sa 2 ka semana nga case build-up. Sa nakuhang impormasyon, makamarigya ang suspitsado og 50 gramos nga sa bumatag semana. Ang nakuhang ebidensya, ginisod na kini sa PNP Bohol Forensic Laboratory alang sa imuon nga chemical analysis. Ganda na ang kaso sa kalapasan Section 5 ug 11, Article 2 Republic Act 9165. Arnold Bustamante, CCTV News. Kapin 1,500 ka mga tao na dakpan sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo sa gipahugtan nga law enforcement operation sulod sa usa ka semana. Ang labing daghan mao kadtong nakalapas sa matag lokal nga ordinansa sa kalungsuran. Ang kasayran hatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Ang kapulisan sa probinsya Sugbo mipakusog pa silang kampanya batok kriminalidad. Katungod ani, nakasikop sila og kapin sa 1,500 ka mga tao ug ang labing daghan nga nadakpan mao kadto nga nakalapas sa mga ordinansa sa matag lungsod ug syudad nga moabot sa 1,425 sunod lang sa usa ka semana nga operasyon gikan Marso 9 ngadto na sa 15, 2026. Sa kampanya sa Cebu Police Provincial Office batok illegal nga drugas, nakalusad sila 43 ka mga operations nga may resulta sa pagkasikop sa 57 ka mga suspitsado ug pagkasakmi sa 100.44 grams nga shabu ug 3.25 grams nga pinaugang marijuana nga dunay standard drug price nga 683,382 pesos ug 96 ka kaso ang ilang napasaka sa korte. Samtang sila nga pagpangita sa mga wanted persons nga dunay mga pending warrant of arrest, nakaserve sila og 54 ka mga warrant ug pagkasikop sa 50 ka mga individuals dinunom niini nga giila nga mga most wanted persons nga nagatubang og dagko nga mga kaso sa korte. Wala usa magpaulahi ang pagukod nila sa loose firearms, di nakatala sila og 13 ka operations ug pagkasikop sa 4 ka mga tao, pagkasakmit sa 5 ka mga armas nga walay papeles ug usa ka explosive samtang 7 aga voluntaryo nga gitahan sa buhatan sa kapulisan. Ang CPPO milusa-usab og 2 ka operasyon ubos sa Oplan Katok, di nilang giaghat ang mga gun holders nga wala maproseso ang lisensya silang mga armas nga itahan lang una kini ug 5 ang napasakaan og kaso. Sa paghingusog batok illegal nga sugal ang kapulisan sa lalawigan sa Sugbo, nakalusad sila og 13 ka operations nga bisangpot sa pagkasikop sa 19 ka mga sugarol ug pagkasakmit sa 3,643 pesos nga kwarta sa sugal ug 13 usab ka mga tao ang gipasakaan og kaso sa korte. Mato ni Police Colonel Abubakar Mangilin Jr., ang hepe sa Cebu Police Provincial Office, nga nakip silang gihingusgan sa pagpatuman ang lokal nga mga ordinansa sa matag lungsod ug syudad. Di nakalusad sila og 2,171 ka mga operations nga may resulta usab sa pagkasikop sa 1,425 ka mga tao. Di nang silot mao ang pagbayad og multa nga mokabat ang tanan sa 778,500 pesos. Subay sa mong kalampusan ang kapulisan sa probinsya sa Sugbo, gibutyag ni Mangilin nga nagpakita kini sa parayon nga dedikasyon sa Philippine National Police subay sa pagtamod sa balaod alang sa kahusay kalinaw lagip na sa seguridad sa komunidad sa lalawigan sa Sugbo. Arnold Bustamante, CCTV News. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales Tekling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.
kinabuhi, puno sa hagit.